Na, Diyos ko maring, akong bana maring. Sige, ang maring pulis maring. Di ka pala maglabaw, wala'y tungapon. Sige, pagpangunan ka maring. Nauuli, pag-upog, murag yung pulos, murag senyorito. Ang sarap, pagin. Na, yan, gid maring. Diba? Mama, o yun da. Maring, murag kapoy. Akong maring kong kinabuhi maring. Lagi na kayo layas. Tinubungan. Unsa to imong ngon ha? Libak ko nimo. Ayaw ka, wala man ka. Unsay wala? Wala man ka. Pagtarong ha. Ha? Ayaw, pre. Wow! Why pare. Why ito utang? Ka pa ingon ha? Ayaw ka. Ha? Unsa? Ayaw. Palaya ka sa balay. Palaya ka sa balay. Isog kong mahubog ang among silingan. Mangita nagubot, way gikadlukan. Paminaw niya siya nagyud ang pinakakusga. Uy, gusto mo ka? Ano yung mahirap dyan ako kuya? Yang. Ex? Oh, Ano itong ex ni mo nga? Mas bago ba rin ako? ako. Binuto. Ako'y napatambok ano eh. Unya gikaw. Unya gikaw. Yang ikaw, ha? Di mo na ko ha? Gusto ka? Ha? Isa? Okay, cut. Okay, guys. Taka, bisag na'y tagiya. Ambot na'y kasing ni mo nahigug. Malaw taka, bisag Yay! walay Magpuntuan niyo ba? Apoy braha oh? Oh. So may pinakakunin mo yan? City raman na ako, city diri. Oh, sa Long, saan sa dito long day? Ako sa dito long ba? Amo, kaya sa problema nimo day. Tubig balay. May tubig pa sa gugtog ga. Ikaw na dito sa balay ako yung basag ubon niya. Dugang-dugang na mas malas ah. Pagsagog dito ka. Di lagi ko po ito. Magay magsagog ka kay tubig ga. Pagsagog na dito. Pring ayaw bitaw pring. Mama nga. Ako na ko ano sige pagsagog na dito. Ayaw pring. Ayun na lang, ako na lang yung sakog. Pahaman niya pa ba yun? Pahaman niya balon. Pagsagog na diba? Sig, tabang-tabang na online. Okay. Karol tara na, asa ang may sugal mga tuta. Wala ko'y kwarta. Si wala na anak. Wala lagi ko'y kwarta. Ato yung patanong luto kay para mo daghan na. Wala ko'y kwarta. Wala ko'y kwarta. Kwarta. Wala ko'y kwarta. Wala ko'y kwarta. Si may kwarta? Si may kwarta? Ako na di pala itong Salo ka ni? Ha? Para magtambal-tambal ba? Tigulang na kanay. Di pa rin siyang nagtambal. Tambal-tambal ba? Tigulang na kanay. Di ba yung mga itong tambal? Ako gilaki-laki ha. Ako gilaki-laki. Batan na to ni Gluto. Para mo daghan eh. Ako gilaki-laki. Kaya nga ako gilaki-laki. Okay, cut! Here we go, birthday! Bisyo barkada ang giuna, ikaw nga way hinungdan kusog mga yuo kwarta. Di gani makatabang sa iyang mama o papa. Angay mo gipatangtang atong gipang ubis pa. Giaway ninyo. Ikat na ni direct. Oo, ni unong. Ala, nahilak. Oh, ala, nahilak gisamot bay. Bakit magutoy magito dito ko? Ala na, alakado. Uta na taon mo biya, iyang mga bisyo lipayang ginikanan. Bakit